Okay, nasa pang content mga bade. Kami nagtaod. Manamig nagtaod, hindi manamig duty. So, alas 11 naman kapin. So, kaya na birthday. Oh, kalami. Isda. Right. Luto na. Sunod na kwarto ron. Happy birthday, birthday. Gamit kayo lang isa ni Palo. Ayan ang maulaw ka na. Wala mo na. Wala yung panay ba yan ah? Nakita lang isa. Pagkakamisa, ikan Pasko, pa Kaya New mong Year. kari ka ng ano ko na mo. Murag gina siya. Interior ka ron. Kaya ba? Kaya. Pagdulong-dulong. Ay, sino pa na yung Palo? Dit, taipi lang diyan. Dili na. Dili man eh. Balaw, dili mo biya ko dili. Wala ka na. Mumula tayo mabili. Dahil Palo? Eh, gilit-gilit ka na. Tayo tingong mo yun. Kaya ano pa eh? Baso yung baso. Lagi ko sa ito. Babaw. Yan, pili lang. Wala kayo doon. Wala na. Wala ni Sinto ba eh? Imong pande. Pwede, balik mo nito. Dos pa ba eh? Yan tulong ka ka no? Hindi na tulong ka na lang. Tawagan sila. Kanang ka bayo ko kay karton. Abo ka pag din ba kay dili makaliyok. Bayo ko. Taas man sila na. Salamat kayo naman. Pwede. Pok to sa parang ha. Pok. Salad yan. May salad ba? Salad Ako na wala na pasok pa kay ko. Salad o minit pa. Dito to. Ay, kaulaw. Hindi na maulaw. Mga kaon. Salad ano?
Salad niya, oh. Bigyan ka ng iwan-iwan. Mong pag-train sa kanilang superstar. Dahil bakit daw trinade ng team ang kanilang franchise player matapos silang itong dalhin sa NBA Finals last season na dapat pa daw ay